Yes, amen. Kung isa ang mahiusa kang Kristo, if anyone be in Christ, is a brand new creation. Usbol, pag-uhon, panalanginan sa Diyos ang imong kinabuhi. Kung ikaw higala, yes, amen, hallelujah. Yes, amen, makigsalo or tawag po mo si Christ dinagin sa imong kinabuhi. Kung sa karoon ng kabuntago ni Gala, dili ni magdugay, pero una ni muhawa, dili sa inyong atubangan, pabuti lamang higala na ang pulong sa Diyos, maisabuag, iagin sa matang kasing-kasing higala, kaya naman dungay na po ang potensyal ang pulong sa Ginoo, once kinahigala makapenetrate sa kasing-kasing sa tao, dunay difference higala na mahitabo sa imong kinabuhi, dunay difference the way mo i-view ang kinabuhi higala, yung sinasama ka na mo higala kaning adto, yes, ilan mo ay laing mapaghuna-huna, he myself and I, pero sa diha higala na ang pulong sa Diyos, nakapenetrate sa ang kasing-kasing, mao ni ang rason na lumian sa inyong atubangan, ang ubat pa ka na higala, doon yung mga trabaho ni Gusyo, pero yes, ilan among yes, ilan hatagal panahon ang pagsapot sa pulong sa Diyos, kay tuwod na higugma na ni sa mga isig na tao, natin si Warren Jr. o siya pulong sa Ginoo. Salamat sa mga isa. Sa ginigala, salamat sa pagkawayo sa Diyos na atakaroon ang pagbuhi. Pagkakaan sa kanilang sa Ginoo. Pero kung higala, dili ang tanan, pagkanawa, pamata higala, dili ang tanan, kasama ka na po, na nakasamayo, physical higala na gitawag higala kahintang. Naidaghan karoon higala, nasa ospital. No, ang uban karoon higala, nagproblema kung sa ibayan nila higala, diha sa ilang pasyente. Muna higala na, amen, blessed kayo kinabuhi, higala na makamatatas kabuntagon, amen, na natay kumpleto o maayo na panglawas, higala. Kana siya sa kapanalangin, di ka sa Ginoo, higala. Muna nga, amen, kami higala, amen, among ginauna ang Diyos. Kaya nag-ingon ang Bible, higala sa Mateo 6 verse 33, higala, seek first the kingdom of God, and all these things, higala, i-add sa Ginoo kanato. I believe, higala, namin mga maayong plano sa inyong kinabuhi. Ay higala anong naamo karon ng galinya din sa PSA higala, amen, kaya naamoy tumong, naamoy growth sa kinabuhi higala, naamoy tinguha higala na mo-asinso, naamoy tinguha higala na makakuha ng maayong trabaho. Pag ibalo mo higala karong kabuntagon, amen, kanang tanan inyong plano higala, plano pa lang na higala, pandili pa na sigurado na mahitabo diha sa inyong kinabuhi, dili pa na sigurado higala, amen, na maomin mahitabo diha sa inyong mga plano. Kaya naman nag-iwan ng Bible higala na tanang plano na ko higala, nakita ni sa Ginoo. Kung ang Ginoo higala mo pirma ni ini, kung mahitabo ba ni o dili diha sa kinabuhi. So sa higala sa doktor higala, pila ka tuig, pila ka bulan higala, pila ka adlaw siya naghagok, amen, sa lugar sa London higala. Kaya naman nasa mayong plano silang pamilya, nasa tingwa higala, amen, katagaan ng mayong kinabuhi ang mga anak ko ba na niyang asawa. Apan higala, kaya kung mo tinuod man, nahitabo ang tanan niyang plano, tinuod man higala, tukma yun kung siya iyang gusto, apan kinihigala, sa nihagaya ng dalo ng iyang pamilya, sa lugar higala, kung bigin na dito higala, ang iyang maanindot na plano, apan wala ni mahitabo higala, kaya atong nakita higala, amen, sa mga nihaging simana higala na ito may aeroplano higala sa India na na-crash higala. Kung silang tanan higala, wala nakasurvive kanila bisang usa. Tinuod yun ang Biblia higala sa Book of James na kinabuhi sa tao higala, susama lamang aso, susama lamang inalis nga higala, diha higala sa nilungag higala na kanon nga makita nato sa makadali, apan sa makadali higala mawala ang pagmula karong kabuntagon higala, dili dula-dula ni Biblia higala, dili dula-dula ni isulat sa Bible higala, ilan kung siya nakasulat sa Biblia higala, magkapanghitabo niya sa kinabuhi sa tao. Muna karong higala na sa mga sitwasyon higala, iban nga makita nato nagpatik sa Biblia higala, nagkapanghitabo naging sa atong kalibutan karon. Makita nato higala kay hinay nagkagumot na ato ang nason, ang laing nason higala nagasubok na sila higala sa pagkakanang higala, diha ngayon sa pagbuwatan higala. Apan kining nason na to higala, iban nahimutan ka sa nason higala, di na ang grabing korupsyon higala, wala kanintay pagdepensa higala sa ato ang nason. Muna karong kabuntagon, iban ang pinakanindot sa ato ang nason higala, wala higala kay naata sa lugar higala na ginasabwag, naata sa lugar higala na open kayo ka mga Ginoo kayo sa pulong sa Ginoo. Muna karong kabuntagon ay nilyo higala, wala ang seguridad diha sa naasa mo una, wala ang seguridad higala diha sa trabaho, wala ang seguridad higala diha sa negosyo, na ang Ginoo na seguridad higala diha sa Ginoo. Muna karong kabuntagon higala ayaw na una, alay sinta, alay pundok, alay relihiyon,
Kumusta man ang imo ang kinabuhi? Kumusta man ang imo ang relasyon sa imong pamilya? Kumusta man ang relasyon nimo sa imong anak, sa imong asawa? Kumusta man imong personal na relasyon niya sa Ginoo higala? Mo na importante karon kabuntagon higala. Kay motuog ang sarili higala mabot ang panahon nga mobiyak ka sa atong kinabuhi. Pag bisag piso higala, di mo na madala higala sa adlaw nga mobiyak ka, di kalibutan na higala. Bisan ang kaptangan nga naa mo karon higala, mabilin na siya higala. Bisan gani ang imong lawas, nga imong gisulod karon higala. Ang imong kamot, ang imong tiil, ang imong physical nga appearance higala di na makatog langit higala. Kay ngano man ang iyong Biblia, flesh and blood higala cannot inherit the kingdom of God. Dili na makatubang sa Dios, ang makatubang sa Ginoo higala, ang imong batasan, ang imong kinaiya higala, ang imong ipakita higala towards diha sa imong isig ka tao. Wala karong kabuntagon higala, ang Biblia nagdeklara kanato higala Hebrews 3:27. It is appointed that the man wants to die, and after that higala there is judgment higala. Na i-judgment nga pagkatubangon ang tao higala. Ikaw ako higala kitang tanan, moatubang ka sa judgment throne diha sa Ginoo. Ang pangutana higala kumusta man kung mabot ang kamatayon sa imong kinabuhi. Dula ka ba ikatubang sa Ginoo? Dula ka ba ikatubang sa Dios higala? Wala importante karong kabuntagon. Apan ang pinakalabang importante higala sa John 3:16 higala sa Jesus nagsaad kanato. Amen nga tungod sa iyang akong gumba higala. Tungod sa akong gumba sa amahan, gipadala ang iyang bugtong anak higala. Alang kanato, alang kanimo, alang kanato tanan higala. Apan ang pangutana karong kabuntagon higala, andam ka ba sa pagdawat sa Ginoo? Amen, atong ipadapin ang relihiyon, higala ipadapin na to ang atong ibarugan. Amen, ang importante higala ang pagkikilusyon sa Ginoo. Kung sa may ayuhan higala, amen, naa ka sa relihiyon, naa ka sa mayong sikta, apan higala bubot ang imong pamilya. Bisag na mo una higala, dili mahiluna. Kaya nga naman, wala kay karong ang relasyon niya sa Ginoo. Wala karong kabuntagon higala, i-challenge na mo, magbatong tag relasyon sa Dios. Bisag na galing mag-asawa higala, kung sila mayong relasyon higala, di sila magtingala, di mo kadlaw higala. Kaya ba higala nakatabang sa isang pamilya? Wala higala, apan kung kita higala katay personal na relasyon sa tong anak, sa tong asawa higala, mahimong malipayon ang nagan sa tong pamilya. Wala karong kabuntagon higala, gimahal mo sa Dios. Higong mata sa Ginoo higala, dati anong kinabuhi uba, wasak mo direksyon higala, apan karon higala hinay-hinay gitabangan sa Dios. Nakoy maayong negosyo higala, nagaingitaw maayong kita higala na sa negosyo. Tingnan higala, makaingon ko, amen, ma-provide na ko ang gusto sa akong pamilya, ma-provide na ko higala kung sa'y gusto na mo ang kanon higala sa matang adlaw, apan labing maayo, labing importante higala na nadawat na ko sa Jesus. Muna higala, amen. Kung gusto niyo tinunalay nga kalipay higala, gusto niyo tinunalay nga katagbawan sa kinabuhi, doon tas Ginoo higala, importante nga naay Dios ang atong kasing-kasing. Kaya mo na rason higala, ganong maguba atong kinabuhi, ganong maguba ang atong pamilya higala, kaya nga naman, wala kang relasyon niya sa Ginoo. Wala karong kabuntagon higala, importante kayo magbatong tag relasyon sa atong buhay nga Dios. Kaya sa atong nagingon higala, wala masayod sa ugma. Wala masayod higala, ang sa kahitabo, pinaka-oras gikan karon wa ka masayod na higala, ang Ginoo lamang nasayod na. Kay balo mo higala kung ihatag nato sa Ginoo atong mga plano, ingon ang Book of Proverbs higala, amen, nga ihatag sa Dios ang imong mga plano ug kini magmadaugon higala ug mahitabo gyud sa imong kinabuhi. Muna ubano nato ang Ginoo higala sa atong mga plano. Ubano nato si Kristo higala diha sa atong kinabuhi. Kaya nga naman higala, ang Diyos lang ang maghatag na nato tinunanay ng kalipay o seguridad sa kinabuhi. Wala karong kabuntagon higala, i-challenge na mo sa pagpataas sa inyong kamot. Kung willing mo mudawat sa Ginoo higala, yan dawat ko na to si Kristo as Lord and personal Savior. Di mo mudawat ng relihiyon, pundok, sikta higala, dawat ang Ginoo diya sa imong kasing-kasing. Amen. Kabuti ang tulong sa Ginoo higala diya sa imong kinabuhi na tinukod kini. Amen. Sa ako nag-iingon higala, dili na bagay dula-dula ang Biblia higala. Kung siya nasulat sa Bible, nagpangitabo na bagay higala sa atong panahon karon. Muna higala, dili na ulahi ang tanan. Karon higala. Amen. I-challenge ni kas pagdawat sa Ginoo. Pinagis pagpataas ng kamot. Doon na ba? Amen. Ipataas na inyong kamot higala kung willing ka mudawat sa Dios. Salamat man, nakita ka sa Ginoo. Kinsa pa, mudawat sa Ginoo. Di ka mudawat kung reliyon higala. Salamat. Wala din mo gikaulaw Ginoo. Kinsa pa. Amen. Salamat man, nakita ka sa Dios. Sa may mag-ituman sa mga kalong kami pataas, salamat man ang sa Ginoo. Amen. Siguro kaulang lang mo yung bata sa inyong kamot. Panigala sa tingnan na mo. Amen. Sa mga panahon, yan ako doon sa ignan na higala. Di ko maulaw, magawa. Di ko maulaw, higala. Magbubog-bubog. Di ko maulaw, mag-isko, higala. Dili na
sa inyong mahubog. Pagkawag sa Ginoo, higit na mahulaw na. Ano man higit ka? Pasiglain pagsabot sa tong amigo. Pasiglain pagsabot sa toang mga silingan. Apan kay balong kay higala, kaliwalan niya ng tanan higala, di mahal niya putas Ginoo. Higot mata sa Ginoo. Kay balong mga nung naamig rin at balong. Wala na mong ikaulaw, higala. Tino, dili ni, basta-basta mong ibuhat. Ano balong sa inyong tumbangan. Kaya dili takaila higala, pwede ninyo i-persecute, pwede ninyo labayon higala. Apan yung ano mong ibuhat na mong lagi ka naman. Nabating na mo, nasinati na mo ang sa Diyos sa mong kinabuhi. Nabating na mo higala, nakita na mo higala ang padulungan sa tao na way Ginoo. Siguro higala kung ikaw sa ka-driver, nakita na mo sa tinan na way brake higala, kung padulong na ni higala na nasa pungaw. Kung sa may bubuhaton, higala kung ikaw nasayod ka ng sakyanan, wala na yung brake. Higala maningkamot ka higala, ilan nga mapastop na yung sakyanan. Wala yung ginuhat higala, kaya nakita na mo higala kung sa yung kinabuhi, wala ang Ginoo. Kaya ka naman higala, ako na nasulayan sa kinabuhi. Una higala sa tanan ng isa sa kamot, kung sa mga wala, di mahal ang tanan sa Ginoo. Apan tagong ni ko sa pag-ampo, ganin nyo sa pag-ampo na sa pag-hinulsol. Kaya naman higala, importante ni sa atong kinabuhi, na mag-hinulsol ta sa ato ang mga nabuhat ng sala. Kaya whether we like it or not, higala, ilan ka na atlaw makahipugit ang sala sa itong kinabuhi. Muna karon mag-ampok na sabat na mo sa o pag-ampok ito ko inukulo. Personal lang ni higala diya sa Diyos. Ingon ini higala, Ginoong Diyos, ani ako Ginoo. Akong giangkon ni ako sa makasasala. Nakasala ko diya sa mong kagalingon sa akong isip na tao. Labaw dihan kanimo Ginoo. Pagsalamat karong kabuntagon, akong nadungog ug nabatik ang imong mga pulong, ang imong pagmahal sa akong kinabuhi. Salamat Ginoo, gawaton ti ka as Lord and personal Savior sa akong kinabuhi. Tabangi ko na magbago, pag-usab diha sa akong kinabuhi. O palihog ilista ang akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Sa pangalan ni Jesus. Amin. Dalay ko ng palaan ng Diyos, Lord, yes, naman, Ginoo. Salamat po Diyos, nagtakas ka po tayo, Lord. Namin, Ginoo, tinuod o Diyos, pinagi ka na mo. Yan ang di na mo pabuhat, apan, pinagi diha ka nimo, Ginoo. Way posible diha sa iyong ngalan, o Diyos. Kung ikaw nagluwas ka na mo, Ginoo. Way na ito nga diha kanila, o Diyos. Kung ikaw nagbato ka na mo, kung ikaw naghatag ka na mo, maayong kinabuhi. Way na ito nga hindi mo buhaton. Hindi mga tao na nakakaroon, Ginoo, Diyos. Among ibalik ka nimo, ang iyong himaya. O pangalan ni Jesus. Ilan kami higala mga Born-again Christian. Kung saan manig Born-again, ikso kami higala. Hindi Born-again higala. Ginoo, ginayaman-yaman kami sa mga tao higala. Like Born, like Sista, like Ginoo. Hindi ko mo higala, kung dili ko natin, hindi na mo ni mabuhat. Kung dili ko natin higala, hindi mo ni mahimo ang pagpagod sa pulong sa Diyos. Hindi na mo ni mabuhat higala. Imin ang paghimo. Hindi mo mutala higala. Wala swinto. Bisas-biso higala. Wala mo ginawat. Hindi higala, voluntary na mo ni gibuhat. Kaya naman, nabati ka mo.